gamay na lag ipuno nato sa Ebanghelyo kay gi-explain naman ni Kristo. Dali rang masabtan, gitawag ni siya self-explanatory. Ang pangutana asa man ka nabilong aning upat ka klase sa yuta or upat ka klase sa tao naghihisgutan ni Kristo. Naabakas agianan, naabakas batuon, naabakas sa sampinitan o maayong yuta. Kinsay mo ingon, ako Father, maayo ko nga yuta. Tasa nga mo? Naiduha. Kinsay mo ingon, ako Father, na ako sa sampinitan. Sa kamot. Nasa ni Isa gyapon. Ako Father, na ako batuon. Batuon. Wala ni Isa. Ako Father, na ako katong agianan. Agianan. Mas kamon. Nasa usa. Kamong uban, asa mo mo nabilong? Naaday ikalimang yuta. Na ikalimang yuta. Upat raman ang gisgutan ni Kristo. Nganong mga unom raman to kabuk ang ni Isa. Asa man mo nabilong kamong uban? Nasa ikalima. Unsa may ikalimang yuta? Kanang wa gyud yuta. Wa na gyud yuta. Mga igsoon, ang atong Ginoo diri sa unang pagbasa gihulagway siya nga ang Pangulong Pari nga nagwagtang sa mga sala. Kadtong gauna nga tulo ka yuta, dunay nagkalain-lain silang sala. Mauna nga ang mensahe sa Ginoo sa ilang kinabuhi kadtong binhi dili mutubo o dili mamunga tungod sa sala. Kani manggong sala mura ni siya virus ba nga kun musud na siya atong lawas, ang atong gikaon nga healthy nga nutrients dili makacirculate properly kay kanon ra sa virus. Kana bitang bata sa una nga mudako ang tiyan nya kusog kay mukaon sana gibitok. Ang bitok ray mukaon giling niya imong tupad ing nadaghan kag bitok. Daghan mao na sigig simba ako sad sigig misa wa lang gyapon makabunga ang pulong sa Ginoo. Nga naman kay naaman ang sala na ay lain-laing sala. Unsa may sala nga naantong yuta nga agianan kanang garbo mo ginay kinaiya siyawa. Kana bang tao nga kung di mo haom sa iyang hunahuna ang gisulti automatic wagtang dayon mo na ingon diri pagkahugyos binhi gituka dayon sa yawa katong langgam. Namayo ba nato dinhi inigingon nato pamalit mog slot automatic yun cancel dayon na no. Kinsa ninyo dinhi inigingon ako palit mog slot palit dayon ta sa kamot. O tanawa di ba tulo ra kabuk kamong tanan pulos gyud mo na ay daghan kay yawa. Sige palit anang slot sige palit anang slot. Inigingos Ginoo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang pikas kagrabe sa dana. Karang automatic dayon ba mauna sila ang mga taong garbuhon yang duhang yuta katong batuon kanang mga tao bitaw nga magsigig pilion ra niya ba unsay iyang ganahan makauyon ko minaw ug di kauyon tog pagsigig explain ang pare kasol ba nya mo muraganig mo pagkatawa ang pare ganahan ko ana inig di na sa pagkatawa nasad mao na sila mga batuon mo na inig abot nas mga pagsulay
Di man kita ganahan aning mga pagsulay kaning mga kalisdanan. Matod pa diri inigabot sa pagsulay, inig-init nagmaayo, give up dayon. Kaya di naman ko ganahan ana. Ganagana ram ning ako. Ngilingya imong tupad na ganahan pa kang mopalit og slot. Naganahan pa ka. O moingon ka na siya, ganahan oy. Aka na yawan-on sad na siya. Dili ganahan. Unsa man nahigugma kong mopalit og slot. Kay kana manggugma lahi nas gana. Ang gana on and off, ang gugma permanente. Na siya. Muna ka na mga batanon kamo. Uban ini mga tiwasono naman mo. Pares nako. Katong batanon patakusukit anang gana. Ganahan kay ko. Ganahan kay ko. Ganahan lagi ko sa imong gisulob. Ganahan lagi ko sa imong kilay. Ganahan ko sa imong colors buhok. Gana ra na. Ganahan ko magpari. Ngano man daghan pagkolekta. Nya ini ka-assign nga tus bati nagkolekta. Give up. Biyaan ang parokya. Ganagana raman. Mga asawa ganahan kay siyang bana. Pag abot nang ang bana, nanguyab naglain, kay lain na sa giganahan, undang na yun. Ganagana raman. Di ba? Ang bana sad ganahan kay asawa, blog, uyab pa, tukhang yung mayo, kay ganahan kay kuanin. Hapit na lang yung, murag iro ba kanang namigang iro ba, adto na lang yung mag-apong bas balay sa baying iro. Daot na kignaw. Pero ini kaminyo na, nahurot ng gana, adto na sa glaing. Mga irumbuang. Gana-gana, mao na siya batuon. Ikatulo katong sampinitan, kana bang tao nga, daghan kay siya og tigumon siyang kinabuhi, nga di niya gustong biyaan. Attachments. Daghang ikag attachment, attach kay kasi imong kilay, attach kay kasi imong bag, attach kay kasi imong mga sapatos, na purti nagyong daghana. Naam sa mga pari ingon ana, purti nagyong daghana sa iyang mga napalit og mga nadawat, wa na gani magamit ang uman, gipang-agup-up na lang uban, pero tigumon gina niya, tigumon gina. Nako bitang mamas una, hasta nang iyang mga upos kay tabako to siya ug kanang la ipang suksok bumbong pati nagyong daghanang upos amo sa pangwaon masuko ra ba kay ditong giihap yang upos dito. Mga plastik iyang piluon ipang siging butang dito daghan kay plastik na kumura man kag buang ani siging tigo man in plastik. Unsaon man ini mong plastik ay may nalang na magamit na sunod. Pero ti nagyong karaanan ng lagom ng uban. Attachments. Iling nga imong tupad. Ing na okay ra kag mamatay imong asawa o imong bana. Na okay ra kang. Na okay ra kag masunog imong balay. Okay ra. Mayon ko simbako. Akana patay gyud ka diha. Attachment. Nayuban attach kay sa ilang pagkabatanon. Di gyud nga gusto nganlag tiguang. Unya maklaro ro ba kay naong? Muna kay maklaro mas naong ilasang tabon-tabunan ilang naong, ilasan ng ayo-ayohon aron batanon kayo. Nya imong liog kunot naman kayo. Maklaro. Imo na sa nang inaton imong liog. Unya ang imong bukton. Kuyos naman kayo. Imo na sang inat-inaton, magsige na sa kag ana-ana, gym sa ka. Nya moabot man ginang panahon nga hasta imong linaktan ignaog nimo sa hagdanan magtagsa-tagsa na magkagtikang. Nya mangita pa jud kag kanang unsada pasumanos kay imong yung gunitag maayo kurog-kurog pa imong tuhod kay mahadlok na kay kana mga lawom nga hagdanan. Maklaro man gunagod dawata ang kamatuoran ayaw ka-attach atong niagi na. Ang niagi na. Atubanga ang kamatuoran. Og maoni sila ang mga maayong yuta. Kana bang tao nga mudawat sa kamatuoran. Ang gospel is truth. The word of God is truth, life and spirit. Dawata atong dawaton. Ako ni dawat ra man gyud ko nga wa gyud mahurot atong slat karon. Nya kay gidawat man ako anha ko diha manukad.
Ako mong basahan ha. Makadawat ba mo ani? Ang atong SBF dag 49,602 pa ang atong halin, napay 10,398 para ni ibayad sa kumbinto. Makadawat ba mo nga 10,398 pa ka slots ang atong wa mahalin? Makadawat mo ana? Mudawat mo dili. Ingon sa sige na sa murugon na. Ingon na to mudawat, ingon din palita. Ang mudawat nga napa di ay 10,398 mupalit yung kakay pasabot wa pa ni mahalin pasabot naapatay bayro nun kay giigo man ni nato sa atong budget para sa kumbinto. Nahuman-human naman gid ng atong kumbinto to anami dito gamit nato na lang elevator butanganan atong owning na ng air outlets. Tag 500 pesos ni siya ato ning dawaton ha aron anha ta diha manukad dili kay magsigon nakapalit naman ko manam kog palit nus aman last year dawata nga naapay palitonon karon parehar ko na sa inyong balay god igtan-aw nimo ingka nanilhig naman kog gahapon na may tais iro manglimpyo pa ka karon dili na. Og di na ni mo dawaton, maingon jud ka, ayo man ako paniligapon. Parehar sa na sa inyong dito sa inyong lababo. Nang hugas naman kapag kabuntag, na may nikaon pagkaudto, gibutang dito ang iyang hugasanan. Ikaw, di na ko manghugas, hugas ako ganiya. Di ni mo dawaton nga nagtipunog naman na diyang hugasanan. No? Dawata ang kamatuoran. Ang ato sad nga Santo Niño's healing gift, karon na rabaning Sabado unta nato gyud gamiton ang atong halin 27,191 naapay 12,809 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Mudawat ba mo nga 12,000 pa ang atong wa pa mahalin og mudawat mo ani makahibaw gyud mo nga pila pay kuwang nato sa atong gastuhanan karong Sabado. No? Pila na lang kadlaw? Kuibis. Tulo na lang. 12,809. Og mudawat namin kung ka, magpa-extra challenge ko. Nya tag 100 pesos per slot ni. Nasa ni siya 25 slot challenge na tag 2,500. Niabot na sa 395 ang atong nadawat nga 25 slot challenge. Alang-alang na. Ang katusang itabang natong Father Arnel sa atong pagtukod atong iyang simbahan, mga haligi para ni Mama Mary, HPMM, 12,000 slots atong gibaligya. Ang atong halin, 1,726 pa, naapay 10,274 ka slots nga available. Ato ning dawaton, di ta magpabungol-bungol. Parehara gud ana arong gubot kay nato nga budget sa 2026 sa Pilipinas. Gubot gyud kay siya. Karon ang ilan na sang isyu mga blanco. Na ako ni mga blanco. Nya naagay dili mo dawat. Dili mo dawat. Nasa uban ni dawat. Nasa uban dili mo dawat. Sige gyud. Dawata ra gud anha dia panukad. Dawata tinuod ba nga naay blanco paghuman sa Baykam ang Baykam report tinuod bang naay mga blanco nya pag-abot na dito sa ilang bill wa naay blanco tinuod ba na o dili kanara aron ana ta diya manukad naglain-lain man sila tubag aporting gubuta na sa uban moingon Supreme Court na lang mo kuno na tinuod gyud mo na moabot yung panahon na kung di kita mudawat sa Ebanghelyo ato yung i-deny na istay Supreme Court sa atong kalag. Kinsa may Supreme Court sa atong kalag? Kinsa man? Kinsa? Kusga? Si Santo Niño? Siya nga nahigugma nato, siya nga nagtabang nato, siya nga mao ang pulong nag-angay natong dawaton, siya sad
ang atong maghuhukom puhon. Munang niingon sa disiya, samtang naa pa mo sa dalan, pakiguli na. Ayaw huwata nga moabot mo sa korte, moabot mo sa maghuhukom. Munang gitawag ta karon og mga pilgrims of hope. Nya atong giingon, sinulog to Santo Niño. Amo na itong tema karon. Sa itong tema? Sinulog to Santo Niño as your way to achieve as pilgrims of hope. Napatay hope kay nagpanaw pa man ta, matud pa ni Kristo, pakiguli na mo. Unsaon man pagpakiguli, dawata og naadyo kay sala, daw angkuna. Angkuna. Inig-angko nimo, ang sunod, sunda dayon si Kristo. Unsa may gustong Kristo, biyai imong sala. Biyai. Ing kasakit man, biyai lang. Kanang imong garbo biyai na ilisin na nagpagkamapaubsanon. Kanang imong gana, ilisin na naggugma. Kanang imong attachment, ilisin na nagdetachment. Matud pang Kristo, biyai ng tanan. Sunod na ako. Anong imo pa man ang dugay-dugayon? Gusto jud kang maabutan kas paghukom? Pasabot, ayaw huwatang mamatay ka. Kay ini kamatay na nato dinis kalibutan. Judgment na ang atong atubangon, dili na hope. Judgment. O kinsay mo judge? The Word of God. Matud pa ni Kristo, wa ko moanhi aron maghukom kaninyo. Ang muhukom kaninyo, mao ang mga pulong nga akong gisulti. Mo na, gilinga imong tupad. Lingi ba? Ing na, gusto kang hukman? Ing na, gusto kang hukman? Ing kaayaw sa'yo, simbako. Mo na, pilgrims of hope ta. Mamiya na ta sa ato mga sala.